Pagsugod na mo, Mr. DJ, play the music. Higher, tarong magsayaw. Asa naman tong gitudlo na ako? Agoy kalaos eh. Mayo ko suna. Ipusa na tong prop sa likod. Pagdali! Pagdali! Nagkog lawas, may buot. Tabang! May tagdili ko madakpan. Asa naman ang lugaran eh, nasakak nasag ko. Ay! Hapit ko makpong! May gani walay nakakita. Akin eh. Kini bagakay. Napay kulang.